Bos Tangkay, ako na naggilakan dari Bos Tangkay manon. Diri matay ngunong Bos Tangkay. Ya, naag mo dunggan diri nga. Para tagbaktin lagi na ako dunggan pinakasikat kuno nga pigiri. Diri, asa mo na nagara Bos Tangkay mo diri matay ngunong. Barangay katunga padung kuno sa barangay Dubong. Ah, ya. Pasig nari. Agi diri ba? Sige no, papangutan nata ba? Eh bili natin sakyanan diri kay piti misura jud dan, masang ko imong sakyanan Bos Tangkay. Ako ni karon, ni. Kuya ni mapura eh. Sige lang kaguma. Nasa amo na po sa nga, sige lang padagang, dihikan eh. Di na ni mo kung ano, sa kay gubaan eh. Ato ning biyano eh. Beray? Sige na dia. Dah, murag ka ilam mo ano? Murag ka bilyar mo nung ano nga o? Murag yun ba eh, bro? Ila sa kuwana. Ato kang matuon. Laro tayo. Boss, anong dia boss? Kailan na ka, boss? Eh lagi, kita mga ito kuyog sa una. Pataka. Kailan mo na ako nakisa mo. Katong buhatag manok ba? Choy ni. Uy, ayaw ikapa kay Mo kilal niyo. Hugaw kay nimong kamot. Wala na mo kailangan mo. Tapuy mo na Bos. Kita mo sa una gon. Ay tapuy kay mahugaw Ka sa Bos. una ay Hugaw kay naunsa. kamot. Wala mga kaila. Isa ka ni mga tawhana Bos. Una kabantay ko. Murag ikaw si Boss Proto. Oo, ako to. Nya ikaw. Ako to eh. Butyo. Sigyo. Abot kayo nung doon ba kanina? Kita Abot kayo nung doon. Kuyog na sa una mga watog manok oh. Ulo ka to silingan na ito nga guys. Kasatuan niya. Ano? Pagkaon. Kanto ba? Mao di na to mga kaon. Wala kami to. Kumusta lang mo? Wala ko ragayo eh. Okay kayo. Kamo de kamo de ko di ay. Ora gyapon mo. Ora gyapon mo. Kuha na gun. Ayaw na. Ano kupti mong auto mahugaw na. Mauding. Hugaw kay kamot. Mauding nga na mo kailan mo eh. Wapo kayo magsakyan na no? Oh. Gwapo kayo eh. Gwapo mo ganit tag-iya sa mutang sakyanan. Bawa kayo? Oh? Bawa kayo? Oh? Bawa kayo? Alam ko na. Gwapo ka tag-iya. Ano magiging yung gyari diri? Anong naabot mo diri sa mga barangay? Kita lagi may baktin kay kini kunong lugar dili na kuno barato na baktin. Timing sa kayo nga gami amo dito nga muligyaig baktin. Totoo niya boss. Tara, Bos Tangkay. Sama Ton. kuyugan ta mo. Palit man gyud ka mo. Sa kumasabot sa presyo. Oh. O di naaraman na mong amo dito. Tataton. Ato lang sa buton. Ana. Tataton. Kawan ni beliau limpia ni. Biyo ninyo grabe kay Bos Tangkay. Agi diri. Tama na ako sila so. Kanina. Biyo ninyo kay ang sakyanan. Si Bos Tangkay moagi. Artiya naman nimo. Limpyo. Iya ning trabaho ay. Kamu mga kuwara mo na. Nabantir mo kuan mo da panglimpyo. Kawani yan mo. Taligyan naka-auto na ka. Ano na? Ako na ni. Okay na ni. Kawat ni. Apo. Mana to gyari? Mo ni barangay Katungo. Mo ni barangay mo ni han. Mo ni si barangay. Mo ni si boss. Asa napitan? Asa mo napitan ko ni? Boss. Mo ni ha? Oh. Ya, itilapukan si boss, di magi ko lang. Tilapukan, asahan na ninyo si boss. Asahan ninyo. Asahan na mo dali. Asahan na ninyo. Aron makapalit ang baktin. Wala sa Lingkod boss. Lingkod boss. Lingkod. Oh, Grabe. Ata ka nimo boss ay. grabe na. Moro sa ning malitay baktin nga magpaalsa pa. Grabe aning ko ana eh. Isang ata ning basta si boss. Uy, Uy, ito na mga yuta. Kurtin ko ana bata. Ya, asa man ang karon ko, nangyari. Nangyari lingkod dari boss kay. Uy,
Paano gidakdak pa niya si Boss? Tabi ah. Bukod yung bata, yung buya oh. Tay Boss, okay ra ka. Boss, mo lawas. Sabay isa itong mga tao eh. Pati na Asa na bitama? gidakdak mo nung ganun. Wala ni boss. Ito na kung amo nga. Okay. Tingnan mo, mapalit mo, baktin. Oh, okay. Oh, doon sa rin, doon sa ko. Okay. Abos. Ano kaawal ng bacteria mo sa maayo ba ni ilang baktin? Wala gini bakti na mo dire. Amo ni? Wala mo. Hamis kay boss? Mana mawala? Hyper kayo? Oh, hyper kayo boss. Pura profit yung mga sinawa boss. Hapsay kayo ba? Mahila. Na pila ka mo ta na mo itong ari tong usa. Pila jud. Kasi ani ato niya jud makito. Kaya mapa abot sa mga amo kay adto na to ni Butyok. Aw, so ato botol. Ato ko. Botol kay. Wala atong sa buto ng presyo ba? sige. Pila gid ang usa ni. Wala na ni pabot mi. Oh sige. Wala si yung baboy, baktin. Mura man din ni baktin ya, iro uni. Dili mo. Mo gini siyang guana. Mo gini siyang klasiha boss. Baktin gani. Mo gini siyang klasiha boss. Puro may sigpin. Masigmin. Oh, binuwa mo rin. Mo gini siyang klasiha ng baktin boss kasi Mga hyper. Oh, mga hyper gini siya. Pero naka-timing mo nga diri mo nakawalit kay brato-brato ra ya. Mangyo ba to mo amo? Oh, mangyo ba to? Mangyo ba to ama? Tanawa hindi ka abot ato amo. Amo na mo ron. May tabarato-barato ni Piyos boss. Kim kapalit. Gani baga mo sa mga amo. Ato rin siya mabuton kadali. Boss! Boss ni Boss! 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 Boss ni Boss! Asa karos boss, wa man ginin tubag. Boss! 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 Unsawan? Sige magtawag. Boss, lagi mo palit itong baktin boss. Isaw na. Katong amigo na mo sa una boss. Yan na din baktin dia. Oh, napamrag. Siyam pa mo siguro to boss. O niya. Mamalit Oh, dito siya. mapalit lagi ko kuno sila. Tahan din na. Portahan na boss, kinay auto. Tata na. Portahan na. Kaya ito na tuon. Giuna nga to kay musunod ko. Sige. Tingnan ako dito padung ha. Oh, okay. Gigi. Yay, kwarta rin. Kwarta rin baktin. Dako rin kwarta ron. Ato na kami. Boss, mao na boss ay. Asa na kanang green boss? Kaya nagtawag. Oh, mao na siya boss. Ayun ka na, portahan na. Oh, portahan na dito boss. Ito na. Oh na. Ito na. Tangya, boss. Matagda, boss. Kasi tagiya ng kiri, boss. Ako'y tagiya ng tigiri diha. Mutanaw mo ato akong bakti dito. Ano yung kanina eh? Oh na, atong tanawan. Ato tanawan, Para boss. basin makauyon mo ba? Iya, ato tanawan. Mana ni amo? Para makuwang sa buwan mo. Ako to yung shade o nga. O saan ka mo? Mura mo tugdi tarong to yung amo. Amo nang ginayang formal attire gid. Amo Apay to attire. Napay seed na. Yang attire gid. Mahal Pag sa amin ang usa. Bitaw. Huy, nagunsa pa mo diya, ginugungay pa mo. Ali mo dire kay. Para mali mo. Amo na gid ni. Oh, mao ni siya boss. Kaning usa gamay-gamay. Barato na siya boss. May presyo mo nang gamay. City Mill na siya boss. City Mill? Ikaw, boss. Kanang usab kini ni. Kada dako man na siya. Ay hatag lang na mong 3 mil. Kay dako man. Boss Mill, bagal ni. Oh, ang iyang gamay, City Mill. Oh. Di mao gyud diri. Mao gyud diri basta dako barato. Barato. Oh. Kaya mo mga kuan, mga hyper ni. Ah, pesos. Di mo nagikan. Gika na sa laing gawasoy. Ako na nagibit-bit pa dong diri. Ayaw sa pisa. Piti ko na mo ni kanin dako ako ni baligyan mo barato. Mo nang Ay bugat man. Mao nang barato ra. Bugat man pagbitbit na ko diri ang kaning gamay ka. Chill ra man mo na mo sa mahal. timil. Sindak ko mo ni brato. Oh, barato. Tulo. Nako, ubaw ni kay boss. Dagan naman tayo na mo may mo Kayo. Sila mauwaw na so. Mura biyo ina ni kaya paun mo mo lo ba ya sila na baboy so tinugawa. Siya kay boss kay. Piti ugaw mo. Gilimpiwan ko ni boss. Pag ko siguro ni sabi mong bato. Dalian na, oy, dalian. Kaya po ko karon. Sama rin mga batos-batos sila. Sama ni. Boss Tibor. Awa ni. Hindi mo ugaw mo. Ako na gilimpiwan boss. Dalian nagkuha na. Ugaw kayo. Sa ko, sudlan. Oo. Mo sa lagi. Sako kay sako na boss. Ah,
Huy! Oh, boss. Ato ka, pagkuhag sa ako dito. Oh, sige boss, Kay magkuha sudlan sa nila. dito, boss. Sige. Pila gid presyo nako dako. Kanang dako-dako lagi, ako na napahangyan mo 2,500 kay nagbukad man. Gawas para ba ko nagipalit? Gawas sige. Yan ka ng gamay, gaan raman, chill-chill raman igbit-bit. So nani passport ding mababoy ni muli? Na, kompleto na! What? Baboy sa na Na, na passport na, na valid ID. Fully vaccinated na! Grabe. Ya, unsa man yung pangitana? Ay, so magsabot sa kesyo, magsabot sa Agi, magsabot So, ang mangling presyo. sa dito, ngita tag bisabot to na to. Agi. Tapos tang kay malingkod ta kay magsabot ang presyo. Dapat pila dito siya ni ma. Yara ta. Saman. Dayon nun tanyo palito tanan. Mura man no. Mura gisig kita sa presyo ato. Presyo. Nasa pamina nimo? Ato dayon di. Dayon ikaw agad ako nimo boss kay. Langay-langay ko ninyo dito pa explain ya. Palitan lang to ninyo. Oh, ano niya? Ano ha? Kaya mo kwarta gida kuwang man. Wala sa me. Okay. Uli sa mi. Balik lang mo Oh, balik. Balik me. Balik Amo mi. gina paliton. Okay. Asa na Okay. vaccinated. Oh, na ay valid ID. Na ay passport. Basta na ID Ano sila ID na? Oh, bago na gi. Vaccinated. ID. Nataton. Nataton na. Tagbalik to ron. Para mahalin to kung baktin. Para ba ito'y kaon? Ako sa akong laugan para busog ka na. Ron inong dako. Ako tatuon. Ambe? Kaon. Kaon mo. Kaon. Ay nang amo ng law. Ya, nanguro. Di ba amo naglaw kan? Pero di dito sakto lang amo sa. Ikaw nagkasama sa kamo. Trabanti sa nila, trabanti sa dato. Ah, mau. Ay ayo. Buti Pare. Nya, usa planan mo. Ato sa kawaron. Ano ba gabay? Ato to kuwato. A few moments later. Lapit lang mo niya. Ako no. Lako na. Apa? Ay, kalakaw na ato na. Ato kawaron. Kawaron. Mahalap na presyo yun. Mahal kayo. Handak ko. Ilang ito? 2,500. Nang gamay? 5,000. Ako sa binuang. Nay, kung na mo. Naatoy kami. Gamay. Ato. Ito na. Kuwato. Lakaw na. Lakaw na. Lakaw na amo. Gini. Pabor ka na nato pakiwasay ng iya baktin. Mahalap. Mahal lagi kayo pa presyo lagi. Kuwato tara. Sige. Kanilang usabos ka. Kay mahal. Lagi. Kempoy. Ang ko bus. May bus dito patay ka sa iya. Sama. Kaya ito nila eh. Naa baka ito na. Tugay ba na malik baka ito. Kan ang ribak tinawi nabusog na ba to? Loh. Nang duha naman ni kabuk baboy na ako tulong ni kabuk diri napita nga. Kwarto. Matay kisa may nagkuha ni. Asa mo ako mga bata diri ba sila ni kabuangan? What? Tuon di. Ay, nang paglakaw na ito ha? Asa pa sa pagtip ito? Uy! Oh! Saman, boss! Saman? Aligo mo dire! Tawag ang boss eh. Tawag ka. Saman, boss! Asa di mo nagbantay sa baboy day? Nawa mo ng gusto niya? Ako, boss! Saan ko man ka mo? Saan ko, boss? Ikaw, asa man ka? Laro ko gilakor to kaniyo. Ay gilakor ko bantay mo di ka sa baboy. Tawag ikawat na. Suro sa kaya gid. Laro ko gilakor to kaniyo. Tama, boss. Yawa kay kamo, titigin yung pagkadang maga. Ikaw, diri ba? Laro ko gilakor. Diri. Ayo lagi boss, bantay mo. Laki mo ulo. Ayo, ay sige sabi. Ayo, boss. Ayo, boss. Ayo, boss. Ampis. Ya, saman. Usa pa mo, ipabantay mo. Asa-asa na mo lakaw.
Papayro niya to mo to.